and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naghinapostang sugilanon, mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. May gawas na doktor sa emergency room. Dok, kumusta siya? She is okay now. Pero kinahanglan pa nato nga paabuton ang result sa iyang CT scan. Kung wa ba'y nahimong damage sa iyang ang pagkaparok ni ini. Ang iyang gisabak. Kumusta ang iyang gisabak? I'm sorry. Apan dili mabdus ang pasyente. No. Mabdos sinisi. Have you checked on it? Tingali ko sanay nahitabo sa mong anak siya sa bakan. We already have run through many tests, sir. Ug nakasiguro ko nga wa magsabak ang imong hinikugma. Oh, Iatod na karon sa iyang lawak ang pasyente gikan dinhi sa emergency room. Mahimong dito na lang ninyo siya paaboton. Okay? Excuse me. Larry, anak. gusto kong magununa, Mami. Kung mao, nabakak si Hennessy nga nagsabak siya. Ug si Larry ang amahan. Ay, salamat. May aksyon na unta kong kakonsensya. Apan karon nga wa kag yun ay magsabak sa kong apo. Mapadayon ko na ang akong plano nga pagpahilom nimo. Oh. Siya na kanang gikawas gikan sa emergency room ug sakay ni anang stretcher. Wa paghihapon si panibuot. Ikaw bang tagtungod, ma'am? Oo, ako. Salamat, miss. Salamat. Oh, nakakawas na ang nurse ting lawak na nahimutangan mo, Hennessy. Kaluoy nga tad-aon sa ibong malaanghel nga hitsura. Nagaskasa dahinuon sa pagkahagbong mo gikan sa hagdanan. Ug may pindahi pa ang imong agtang. Ug may napo pakatahi sa imong unta sa ibong pagmata. Dili ka na mahinumdum pa sa nangaki. Sama sa nahitabo ni Larry. Amnisyahon ka usap unta, aron malimot kas imong nabati. Apa di posible ka na dili ba? Labing siguro, sa ibong pagmata, mangita ka dayo ni Larry. Ug ang akong anak, sukmatan kas imong pagpamakak niya. Sudyaan ka. O kunya, ang labing sakit, piyaan ka na niya sa hingpit. O karon dili mo na bation ang kasakit sa basa kong gibati. Mas maayo pag mamatay ka na lang. Sa imong kamatayon, Hennessy, mahilom ang tanan. Matako ang akong tinakuan. O kunya, dili ka na unya mo bati pa og kasakit sa dughan. Pusa, pahuway na lang sa dayon. Haba. Dig akong buhaton, dili ka mo bati og kasakit. It's gonna be fast and painless.
Oh. Tita Divine. Hello, Hennessy. Larry. Hi, si Larry. Larry. Shh, paghilom. Oh, pikon ko kining post sa imong dextrose. Oh, Unsa ka nagkibukibuhan? pahilumon ka sa dayon kay saba ka kaayo. Shh, shh, laki, ay paglihok, rapid na, kadiyot na lang kaayo ni. We're almost there, Hennessy. So close your eyes. No. Oh, hi. Mag-rounds na mo? Hmm? Vitals, ma'am. Nakuha. Okay. Gamay lang, ma'am, ha. Nakuha ko BP o temperature. Help. May gisulti ka, ma'am? May gusto ka bang kanon, Hennessy? Oh, ingon gyud di anak kun magsapak, may mga cravings gyud. So sa gusto nimo kay mag-order ta. Ay, nalibot ko. Mato di ay sa doktor. Wa man day tuod sud nga batas imong tiyan. Ano, ma'am? Balik na ko niya para monitoring. No, please. Ayaw ko biyahe. Hala, ma'am. Dili ba ya pwede nga dili ko mabiyak? No. Hennessy iha. Kung usbay imong buot isulti sa nurse, diri na lang ako. Buhiin na ang nurse. Sige na, buhiin siya siyang kamot. Excuse na ni ma'am, ha? No, please. Please. No. Usay problema, Hennessy. Di ka makasinggan. Ano kun? Ikaw pa man unta ang akong gusto alang sa akong anak. But now, I'm sorry. But you have to die. No. Tita, maluoy ka. Sabak ka kaayo. Ayaw na lang pagsukol kay di ka makahimo. May balik kas imong gusok. Sakit nga inihok, dili ba? Tita, please. Unsa? Di ko makaklaro. Unsa? Oh! Litse! Labad na kay akong o sa pagpangita ko nilang lili, ha? Mudungag ka pa! Day! Kamatay mong tanan nga babag sa kong plano! Day! Shh! Tanawa! Gitarong ko lang iyang unlan. Shit! No! Nakita ko sa nurse. Minagan siya. Kinalang mo biya ko na yun, Didi. Balikon ta ka, Hennessy. Balikon ta ka! Wala! Kaya siya, dakpa lang niyo! No! Wako isa! Bubuhiin ko ninyo! Larry, anak! Tell them to let go of their filthy hands from me! Wala sila makaila! Wala makaila mga tawanan ko si kinsa ko! Sultihin sila, iho! Sabay na ito mo din eh. Ganon man eh. Sir, naptan siya sa usa sa among nurse nga gitabunan ang naong sa pasyente. Ano? Isurrender na mo sa polis, sir. Nakatawag na akong mga kauban. No! Larry, anak! Help me! You need to help me! Mami. No! Ayaw ko na yung isodin eh! Larry! Call our lawyer! I'm sorry, Mom. What do you mean by you're sorry? Dili ko nimo tabangan. Pasagdan ko nimo. Pasagdan mo kinig imong inahan nga mo nagmatuto o naghimugso nimo. I'm sorry. Litsi ka!
sama ka usab nila. Wa kay kalainan nila. Biyaan ra usab day ko nimo, panagsama mong tanan. Haga akong ginikanan nga mibiya na ako og gibilin lang ko sa akong mga apuhan. Ang batuon mong amahan, mibiya sa dako dihang gisabak ta ka. Og si Daniel nga misaan dako nga mga mahan nimo og dili tabiyaan. Gibiyaan sad ko. Managsama mong tanan. Mami, unsa ka tayo magisulti? Dili ko matuod nga mahal si Daddy Daniel. Huh? Did I just say that? Yes, you did! Di patuo ko nimo nga si Daddy Daniel ang matuod kong amahan. Ug naigsuon ko si Lily. No. Wa ko maingon, ana. Uy, wa ko maingon. Bakakon ka, Mami. Di patuo ko nimo sa imong mga bakak. Everything was a lie! Karon unsa? Aron unsa? Aron malayo ko ka ni Lily! Oh! Mami! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!